guys, welcome to my channel. Karon ako mutuganan kung pila ang akong nagasto sa pagkuha og student permit og driver's license sa LTO Tagbilaran City. Nakabrato ko sa pagkuha og driver's license guys kay naka-avail man ko sa gipasaugdang sa LTO 7 diri sa Tagbilaran. Mao nang nakasave ko sa pagkuha og TDC. First exam na ko is na-failed ko, unya pag second exam is nakapasar ko with a passing score of 58 passing score. Nya mao ni ang ako ang driver's license guys. Mao ni ang akong nagasto tanan-tanan 3,885 pesos. Wala pa ilabot ani ang food allowance o transportation ani guys. Sa wala pa ka-subscribe, please don't forget to subscribe. Daghan kayong salamat sa mga nakasubscribe na keep safe always.